ka nagbalaan, manang gingon niya nilang kadri nga nakasala. Unya ang ubang tao nga din wala nagila sa ilang sala. Nga din baliwala lang nila pag ani dinhi which is wag yun sila kapangayog pasaylo. Wa bitaw nang sa prayer niingon siya sa katapusan, sa may prayer sa katapusan. Forgive us thou transgress. O sin as we forgive their transgression. Pasaylo ako, moto ningon ni Jesus Christ, ingnan ninyo, pasaylo ako sa akong mga sala. Ingon nagapasaylo ko sa ilahang mga sala. Dili pasayloon sa Ginoo imong sala, kung dili ka mo pasaylo sa ilang sala, dili ka kadiretso pangayo og pasaylo, Lord pasaylo ako. Samantalang wa nimo sila pasaylo ha. Sa unsang paagi nga wa nimo pasaylo ha, sige lang gyapon ka gunahuna sa ila og dautan. Mao bitaw nang ayaw na sila i-judge, ayaw na sila i-criticize, ayaw na sila ibutang og malicious sa imong atubangan. Kay ngano man, pareha man tanan kitang tanan makasala. Kung naay nakasala nimo, ayaw na hunahunaan na siya nga dautan. Pangayoa sa Ginoo nga Lord pasaylo alang ko. Nga din doon ako'y nabuhat niya. Bisag siya ang nagkasala, pangayong pasaylo. Kay ngano man nasuko siya, ngano nagaway mo, because of doon na sala nga di nahitabo, di ba? Siguro nasuko siya kay wani mo tagig pan. O di ba? Na may mangingunan na. Wani mo pahulma, wani mo ludi. Wa ka nagpalud, naingon siya paludi ko. Nya napay mo yung palud man, nya dili man day mo tubag ana murag ang una ba mga common. Pero abi nimo ang Ginoo tinuod yun ang Ginoo. Mo bitan ang gitawag ang Ginoo is holy. Labaw pa sa perfect. Perfect ha. Mo na yang gingon awik to righteousness. Mo na gingon niya dinhi. Sa 1 John chapter 5 verse 17, all unrighteousness is sin, and there is sin not unto death or lead unto death. Dunay sala nga dili mo giyan nimo kamatayon. Kay ngano man siguro ikaw Kristohanon di pa kagiyan og kamatayon, pero katong dili Kristohanon mga unrighteousness sigurado gyud to og plano sa Ginoo nga ikaw badlungon na diri, irisyon na ka diri kay wa kay hinungdan. Para gud mga panahon sa ni Pero pangkwaon sa Ginoo tong mga tao kay ngano man mo mo'y babag. Mo bitaw na kanang mga babag pangwaon gyud na sa Ginoo aron makapadayon ang iya sa Ginoo. Mo na ang tanan unrighteousness is sin. Kung ang imong pagsimba unrighteousness sala gyapon. Ang problema lang kung saan na ito pagkabalo nga kini ba atong gibuhat nga pagsimba although kini pa nga pagsimba righteousness man sa Ginoo kay ngano man. Ang Ginoo righteous man. So kanang mga musimba kaniya righteous na mga righteous na ang problema lang giunsa nimo pagsimba basi nahimong unrighteousness. Kay kanang tanan mga gibuhat nimo nga unrighteousness that is sin. Ang Roma chapter 3 verse 20, ingon pa niya, therefore by the deeds of the law, there shall no flesh be justified in the sight. For by the law is the knowledge of sin. Tanawa. Pinaagi sa pagbuhat sa balaod. Unya ka na, balaod na, gisugo sa Ginoo. Nya, gibuhat nimo. Matod pa niya dinhi. Dili ka ma-justify, dili na mamatarong ang imuhang lawas, dili ka mabalaan kay ngano man imo man ang gibuhat ng balaod. Unsa man ni balaod ra mao nang kay imong unsa man gyud balaod nga among buhaton aron dili mi makasala aron ang among unod ma-justify. Ningon siya no please be justified by the deeds of the law in his sight. For by the law is the knowledge of sin. Pinaagi hinuon ning balaod, nahibaw na hinuon taon sa sala nato. Kung sa may gitudlo dili sa balaod nga aron kita nakasala. Kanang nianita dinhi. Nga wata na nga yung pasaylo, wata na balaan. Kung niani ka dinhi, unya naghatag kag pasaylo sa uban because mabita na usa man yung sala nganong nahimo man nga imbis nagbuhat ta og kanang balaod niya ningon man ang Ginoo nga di ningon pa ni Apostol Pablo walay unod nga ma-justify kanang magbuhat og balaod kay tungod sa balaod hinuon nakahibaw taon sa sala mo bitaw ni kana akong gisulti ninyo kining balaod mo nang nahibaw ana ton sa sala unsa man atong sala kanang magbuhat ta og balaod
buhaton nato ang sugo, ang balaod sa Ginoo. O nakasala ta na kung dili ta ma-justify, kinahanglan mahimot ang justified, ma-justify ta ang pagbuhat ba kanang mga buhat nga din mahimot ang righteous. Sao man nato pagbuhat nga kanang atong gibuhat ang balaod aron ma-justify ta, unsa man atong buhaton nato na by the work of the law through righteousness, kanang pagkamatarong ba unya unsa man nato ng pagbuhat og righteousness, mao bitaw kanang righteousness ato nang may bawaan diri. Ang Galatians chapter 2 verse 16 ingon pa niya, knowing that a man is not justified by the works of the law. Tanawa, hibaw iya ang tao gayo dili na mamatarong pinaagi sa buhat sa balaod. Kung magbuhat ka og pagsimba dili ka mamatarong, balaod man ang magsimba ta sa Ginoo, dili ka mamatarong ana. Sa unsa man paagi ta mamatarong, but by the faith of Jesus Christ. Kung dili pinaagi sa atong pagtuo diha kang Hesukristo, unsao man ato pagtuo kang Hesukristo be? Unsa man atong tuoan kang Hesukristo? Mao bitan ang uban wa kaila kang Kristo. Kinahanglan ningon ni Apostol Pablo mahibaw ta sa anak sa Dios. Kinsa man ang anak sa Dios si Kristo. Unsa man atong dapat mahibaw-an kang Kristo? Mao nang giingon, mo believe ta kang Kristo. Even we have believed in Jesus Christ, bisan kita nituo kang Kristo Jesus, that we might be justified, aron kita mahimong matarong, but by the faith of Christ, and not by the works of the law. For by the works of the law shall no flesh justify. So, unsa may buot pasabot? Pagtuo gid, pagtuo. Diba? So, unsa paagi pagtuo gyud? Bisa pa magbuhat kag balaod nya wa kay pagtuo. Mao bitaw na nadungga na to unsay giingon sa James. Faith is dead without work. Mao na kung ikaw nagbuhat anang balaod, kinahanglan tuhuy si Kristo. Unsa matuntuan si Kristo kung magpabilin ka kang Kristo Jesus, unya pulong kinahanglan pabilin jud nimo. Nga unsang pulong nagpabilin nga ang promise sa Ginoo nga unsay imong pangayon ihatag mao na aron hinungdan nga gusto gyud ka moanhi dinhi, aron ma-convince gyud ka moanhi dinhi. Kay di man ka motuo sa promise sa Ginoo, bisag pag nagbuhat ka wa ka nagtuo nga diin si Kristo. Ang saad ni Kristo mo nang giingon ayag ka bala ka kung unsay kaunon o imnon ninyo. Kaya nga naman iyong amahan, ingon ni Kristo, naibaw na anak, musupply siya anak, unahan lang ang gingarian. Nya kung mutuot kang Kristo, mao ginatong buhaton. Total, bitaw, bahalag wa ko'y pagkaon, buhatog yun ko sa simbahan. Bahalag wa ko kapamahaw, buhatog yun ko sa simbahan. Ingon na ang pagtuo. Mao na righteousness. Dili nang giingon nga nabuhat kag balaod na sa Ginoo diya, gadi nagwaduwa pa ka. Unya ra ko kay wa pa ko kalabaw, wa pa ko kahugas, wa pa ko kaon, wa pa ko kalungag, unya ra ko. Total, okay man ang mali. Unsay okay? Di ko mingon hastang okay ha. Wala mo diya. Dili okay sa Ginoo. Kinsa ka to makabuhat og una mao ra to'y balusan sa Ginoo, mao ginaiya sa Ginoo. Pasabot ba mo ana? Unahan lang ang gingharian sa langit, and all these things shall be added unto you. Di ba mo tuwa na? Nagtuo ba mo na? Mao na righteousness kanang gituoan gyud niyo nga giuna gyud niyo Ginoo. Naay gingon sa pulong sa Old Testament. Who shall seek me early shall find me. Tanawa. Ingon pa ni David ay kinsa katong mangita nako og sayo makakaplag. Og late Lord. Basta ayang gingon sayo makakaplag. Ayon ako ingnang akong late. Wa na may gingon kung late ka, latod pa kasulti ang iyang gingon ang kung nagpangita og sayo makakaplag. Kung dili ka kasayo, usa man day gingon. Latod makasulti ang opisid, awa nimo nakaplagan. Di ba? Abi mo hapit ang Ginoo ta kabalo. Basig di mo lampas ning December ang Ginoo magbubo na. Mangundang ng tagkalit ngano mangundang ta ako mingong gyud kanimo. Labi na kung wa ta kabalo magsugod ni ang Second World War. Waton pa ba day nato na? Mo bitaw nang nagpaspas taw man ining pulong sa Ginoo. Wa man ta mahibaw, wa man ta kay balong nga din kanus sa amo twinkling of anay. Kuyaw lang ang problema is milliseconds lang yun, twinkling an ay lang sayang atong pagpangalaga nato, kasayang atong pagpatukod nato sa simbahan, kasayang atong gihatag nato sa Ginoo kanunay.
Nya within twinkling of an eye wa pagita mapil because ngano man. Wa man ta nagtuo sa Ginoo. Unsa man atong tuan sa Ginoo? Mangandam, Amen. di ba? Matud pa ni Jesus Christ akong gingon nyo, my time is not yet, but your time is always ready. Redeeming the time. Mao na yang gingon dinhi. Unsa may atong buhaton nga din musalig kang Kristo. Ang verse manggod nag-ingon, ang gipangwali manggod sa mga pastor mo ni mausad na pud mo nang gingon. Wala nila gi-explicar ba, although mo ni yang gingon sa John 3:16. Una ang tao mo dawat mo giniiwali. Abi nimo nakasimba ko sa Bible Baptist tungod kay ang pastor nagsuroy-suroy niya, nag-standby manggod ko. Giduol ko niya, giwalian ko niya. Dito gawas sa among gawas ba dito ko kanto gyud ko nagsigi ko kuan batano pag ko nagkidat pa ko ato 16 siguro ko nga way buot abot basta 15 ko nga murag wa ko buot kay ngano man ngano mingon ko way buot gidala ko sa simbahan gi-appeal ko dito sa mga young people nya kay gagmay kay bangko nya pagingon sa maestra pod tindog ta nya kay naay mga karaan dito mga siguro natoy buot o sila bay way buot murag ako way buot kay ngano man pag lingkod na namo gikuan man kog bangkot pirting tuwangan ako eh. Wag yung ko ibuot kay wa man ko nasuko. Wala lang ko, murag tanga lang ko. Niya ang maestro mo ni nasuko. Pagkasunod Domingo wala ko niya to. Amot kung giun sa to siya. Murag siya way buot o ako bay wa. Bahala na kinsay way buot. May gani wa ko ibuot kay wa ko ni sukol. Niya dito pag ito door sa among lugar kanang Bible Baptist nga di nasa. Di ako ko gimbite ko kay ngano man ang una niyang wali. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish but have everlasting life. Ang uban nga giwalihan ini should not perish, nangamatay na. Ano laging nalaglag? But have everlasting life. Ingon naman lang po itong mga maso. Atuan na to sila sa langit, kaya naman sila everlasting, kaya gidawat Manila. Kaya nituo mo sila, ang pangutana diya, ang ilabang pagtuo, naka-justify ba nila? Mo bitaw sa kabutang nga din kinanglan natin knowledge. Mo bitaw na nga ang unag yung mga wali at ang unang mga pastor, ingon pa nila, dili gyud day na gitawag should not perish. Tinuod man ang should not perish but have everlasting. Makabaton pa kag everlasting kung dili ka malaglag. Dili ka malaglag, umakabaton pag yung kag-everlasting. Kaya kung nalaglag ka, bay pangutana, mo bitaw na usay ka ng mga debate, karon kung nalaglag ka, should not perish, but have. Yung saan mo pag-have, anang everlasting, if you are perish, kung nalaglag na ka, saan mo na yung meaning gingon sa perish? Impirno daw. Dili ka maimpirno kung malangit ka mo na mga tao bahalag dili magbuhat og matarong total gidawat naman si Kristo dili na ko maimpirno mo bitaw na nga tao nga himalat yun naayo ba nga reliyon nga din nagtuuno sa papangayuan sa pasaylo nahinomdom ko atong nami gitarist diri si Juan day kanang gitawag nila si Impoy may man to si Impoy kay mutuog yun to sa kuwa pero karon wala na nito. Niabot ang panahon, nag-away sila dito, nag-wild yun itong bata ato, wild yun nag-shop. Wala nakapugong, nagdanag kutsilyo, pangkuanan niya yung bungbong sa balay. Sige sila lagi, tawag pulis. Yung inaan, kuyawan na, nihila kay dunggabon lagi daw niya. Napoy isa nga amon kay tawag si pastor. Kay kusog siguro pumulakaw kay sa pulis, naunahan ako. Gisuod ako dahil dito. Uy, nirespeto siya. Ano man, so may problema. Mo itong nahusan siya. Akong gipangayon yung kutsilyo, ayaw, ano kay Juan. Mo itong nilurang siya. Pag-ilog, kanupan ko, naarabay mga pulis umabot, kasi madala pa. May gani, nakauna ko kay ubus ang iyahang kuwan. Ngayong ina, nalipay yung salamat pastor nga niyan. Kay hindi na mapugnan. Kaya pag yung kuboy, ayaw na ha. Pero kinaan na may pulis ni sulod. Hihinan dahil ng mga pulis, nahilom na. Sir, kay naadiya si pastor. Mutong yung glory to God, mutong pagsulod sa pulis. Igawas po ko. Ay, ikaw dahil si pastor. Oo. Dapat siya man pastor, okay na. Sir, sige, di nalamay mo ka na. Hindi na. So ikaw ha, yun ang pagko na. Tugon ko siya.
Tando po siya sa pulis. Mo to nga naghusay. Yung katuntawa na to, dako tong pagtuo, glory to God nga din. Ako yung pastor karon wala na ako siya nito. Kaya ang iyang papa, himalat yun. Himalat yun yung papa. Kunya ka na karon kay iyang papa giadtuan na usa ka gitawag og pare ba. Gipakumpisan na siya. Naunan lang mi. Buto gipakumpisan na siya pa. Kaya request mamin niya nga ampuan. Ka ako atong una, wako ko Ginoo kanang knowledge sa Ginoo nga di day pwede unta dito. Di day ko pwede dapat mo ato, pero for the glory of God, tungod sa iyang pagtuo tong bata ato, di ato ko dito, kauban man gani akong insist nga mi dito, gipaampuan daw. Kay kuya na dayang kuan ulo tanan na siya sa on the spot na gid siya mamatay. Mo bitaw na ngayon nagpasaylos pare. Pag Manila, taod kami na pinisulod. Gipaampuan, glory to God, abino sa tinuod lang. Ni-testify siya nga naulian. Niabot ang mga tuig, namatay po. Wala na kaingon kung yun na ang mga tao nga diin sa diha nga hapit na. Diha na sila mga yung pasaylo. Which is, muna kong gingon sa inyo there is no remedy. Mabitaw na ang Ecclesiastes, nagpahinungdong. Kana Ecclesiastes, mo na ang buhat sa tao diri ha. Gitugutan sa Ginoo ang tanang tao nga din trabahuan na imong gustong trabahoon. Paglipay sa imong pagkabatanon, pagkaon, pagmaya, pagdula, aron moabot kang ngadto sa kamatayon. Mo man gyud ang kamatayon moabot. Pero hinumdumi lang ninyo ang inyong magbubuhat sa panahon nga di moabot ang kalisdanan. Awa na gyud mo'y mahimo, mingon ra gyud mo nga wa kay kalipay. Mo na ang mga taong din bidlidi na mingon wa na sila kalipay. Daghang ko'y manang masugatan nga diin muna na ilang gusto ba. Pero nakaingon yung kung awa na gyud mo na nga samtang naa pa mo yung gwapong lawas, maayong panahon, maayong higayon. Mo na paismusla na tong panahon. Kini klaro na kayo gipakita sa Ginoo ang little space of grace and little revival and extension of grace. Mo bitaw na extension of mercy. Mo bitaw na nga atong pangayoon sa Ginoo ang kaluoy nga diin kita ubanan pa niya, tabangan pa niya kay wa tay mahimo kinsa may mahibaw nato nga diin makalawutay ta. Ang gingon sa Biblia kinsa ra toy makalahutay mo na mangayo tag mercy sa Ginoo. Lord tagay ko strength nga makalahutay ko. Amen. Mo na nga kinahanglan gyud magampo kita sa Ginoo aron maidipay ang ato ang kaugalingon. Unsa matong pangayon kanang mga kusog nga makapadayon tas pagpangalagad dili na pagkaon aron makapadayon sa pagpangalagad kanang knowledge, wisdom and understanding nga makasabot yung ka unsay gusto gyud sa Ginoo. Kay mo man ituyo sa Ginoo nato diri aron maluwas na. Mo na yang gingon dinhi. Unsa matong pangitaon? Ang John chapter 6 nagtudlo si Ginoong Hesus si Kristo mismo. John chapter 6 verse 26 to 29. Ingon pa niya diri sa 26 samtang nagwali si Kristo, gisulat ni John sa chapter 6 verse 26 to 29. Jesus answered them and said, Verily, verily, I say unto you, ye seek me not, or ye seek me, not because ye saw the miracle, but because ye did eat of the loaves and were filled. Muna kamo, niingon si Kristo daw kuno, ako magaingon kaninyo, kamo nangita ka nako. Dili ingon nga kamo naka kitag mga milagro nga akong gibuhat, kundili nakakaon manggod mo unya nangabusog mo. Mo na giingon niya sa mga Israelites sa mga Hudiyo nga nagsunod niya, pero do na siya giwali. Gisirmon nila sa verse 27, labor not for the meat which perisheth, but for the meat which endureth into everlasting life, which the Son of Man shall give unto you, for him hath God the Father said. Iyang gingon, ayaw mo paghagoan ng pagkaon nga makalaglag lang. Matod pa niya, kung dili ka ng pagkaon nga makalahutay ngadto sa everlasting life, kang ang everlasting life sa tinuod lang tuwa pa sa unahan, wa pa nimo na nadawat. Manang giingon, kanang giingon nila, for God so loved the world that He gave His only begotten Son.
Whosoever believeth on him should not perish, but have everlasting. Gingang bitaw niya, but have. Kuya kung di ka kalahutay, mabato na nimo. Mo na iyang gingon dito, pangitanan pagkaon nga kanang injured forever. Oh, into everlasting life kanang dito sa everlasting life ba nga kung makalahutay ka diya pa nimo madawat na kay dito pa man na i-reward. Dunay crown nga giingon ni Apostol Pablo, the crown of righteousness, the crown of the kanang gitawag glory, the crown of rejoicing, the crown of everlasting life. Ikorona pa na nimo kung ikaw makalahutay mo. Bitaw na si Apostol Pablo, ang lumba sa dagan kung kinsa ra to'y makalahutay mo to'y gantihan. Kunya kung di ka kalahutay gantihan di ka mo na kanang everlasting life nga diin padung na ta sa langit mo bitan nang ilisan ta kanang immortal o kanang mortal lawas na to ilisan na og incorruptible mo na ang everlasting life. Mo na ang atong pangitaon nga injured into everlasting life. Unsa ma atong pangitaon nga maka-injured sa everlasting life, which the Son of Man shall give unto you. Nga din ang anak sa Dios mao kana ang naghatag kaninyo. For he had God the Father sealed, kay siya na sa Dios nga din iyang amahan nga mo nang nagsilyo. Kana magsilyo mo na ang gusto niya kanang atong pangitaon daw ng gitawag og pagkaon nga makalahutay. Kung sa may makalahutay kanang makaabot yun sa tumoy ba. Wabita na iyang gingon dito sa Matthew chapter 4 verse 4, man shall not live by bread alone. Ngano man kung wala kay pulong sa Ginoo dili ka mabuhi, mamatay ka kung tinapay lang. Mao na mangita ta nga matod pa niya, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Mo nang gingon sa Matthew chapter 4 verse 4. Mo bitaw na ang pulong, mo na maka-injure it, mo nang meat maka-injure it unto everlasting life. Nya kung watay pulong, usa lang atong pulong. Malinapason gyapon ta unsay gingon sa James chapter 2 verse 10. Bisa pag natuman nato ng siyam nya malapas natong isa, unsay tawag si Ginoo na? Kuyaw, malinapason ka mo nang dapat yun watay laktawan kung unsay tanang gisugo mo na ato ang buhaton. Matod pa niya sa 20, then said they unto him, what shall we do that we might work the work of God? Sa verse 29, ingon pa niya, Jesus answered and said unto them, this is the work of God, that ye believe on him whom he hath sent. Kaning giingon niya kung sa unahan ang gihunong mangguni sa pastor ug explicar nga mutuo lang ta sa anak sa Dios nga pinadala siya. Tama na nga mutuo ta kan Jesus Christ kay siya pinadala sa Ginoo. Kay nga naman ang iyang giingon manggudi usa man among buhaton aron makalahutay mi, maka-injure mi. Iyang giingon nga matod pa unsa man among buhaton aron mabuhat among ambulaton sa Ginoo. Ang gitubag po ni Jesus Christ, this is the work of God, that ye believe on him whom he had sent. Nga mutuo ka kaniya nga nagpadala kaniya. Nga gipadala si Jesus Christ. Mo nang giingon ang pangutana lagi, nganong gipadala si Jesus Christ? Di ba dito mangutana ana? Puro lang ta si Jesus Christ gipadala aron paglukat sa tuwa gito sa kasalanan. Ang problema lang kung kinsa ka to iyang gipasaylo. Mao bitan nang naipulong ni Apostol Pablo, bulan ang tao nga wala gi-impute sa iya ang sala. Blessed is the man whose sin is not impute. Kanang iyang sala wala gibutang sa iya ba? Kanang ginairi sa Ginoo. Ang gingon niya. Mo bitaw na nga din kita maglibor ta dili anang pagkaon nga makalaglag kun lang mga pagkaon rin sa kalibutan lang. Labi na apit ng Ginoo. Mo na importante ang pulong sa Ginoo aron mahibaw gyud ta nga sa sige nimo paminaw moabot ang panahon day mubuo na daytong espiritu sa Ginoo nga di natong lawas. Although di ko ka-explicar ninyo nga mangurog ba mo, magkuan ba mo, malain ba mo, murag ka nang mabaksina na mo nga naamoy bation, dili ko kay ingon ana. Basta ang promise sa Ginoo nga diri gyud sa gitawag niya dito sa Old Testament, tarry in Jerusalem for I will pour out my spirit upon you, which is he promised. Kanang gi-promise sa Ginoo mao po na sa tuwa karon magpabilin jud ta sa simbahan nga hangtod nga kita kunsaran ta ambot pasabot nga kanang mailisa na ta ba mo na karon kita nagpadayon ta aron maka-endure ta gipakaon ta niya about sa pulong sa Ginoo. Unsa man ato pag-continue kung dili ta magpadayon sa pulong sa Ginoo, which is nga ang atong pagkaon ng pulong man sa Ginoo. Mo nang niani ta dinhi kay ngano man nangaon man ta
Kay gusto man ta magpadayon, di ba? Kung di na ka gusto magpadayon, ayaw na gani. Siguro kung tuwa ka dito, mayon ta kung siya yung nagtudlo nimo, kung sila nagtudlo nimo, basta ako magtudlo gyud ko ninyo about ining gingon sa Ginoo. Mo na nga din pangitao nato na ang pagkaon nga din makapadayon ta sa everlasting life. Nga matod pa niya din nga din dili daw ta maglibor anang mga pagkaon, ayaw mo paghago anong mga gitawag ninyong o bitaw na nga kung Domingo na total gipasagdan mo tag trabaho. Unong kadlaw inyo pag ikapito iya, mao na nga usa ka butang nga din dapat gadin kita makonbinsi ning adlaw ni kay kinigihatag sa Ginoo nato. Wanang giyon kita gibuhat para ining adlaw niya. Dili ang adlaw gibuhat ang tao dili gibuhat para sa adlaw kundi ang adlaw para ni sa imo. Mao nang giingon kung natawo ka dis kalibutan unom lang ka adlaw gyud ang imuha. Pag ikapito kanang adlaw sa Ginoo kung gusto ka mopahulay puyo anang gitawag og Sabbath rest. Anhi gyud mo kay pakanon ta sa Ginoo. Mo bitaw na nga din. Ingon pa niya sa John chapter 4. Sa mao gyapong libro ingon pa ni Jesus Christ sa verse 32 to 35. But he said unto them, I give meat to eat that ye know not of. Namatod pa niya. Therefore said the disciples one to another, hath any man brought him or to eat? Jesus said unto him, my meat is to do the will of him that sent me and to finish his work. Sa verse 35, see not ye, there are yet 4 months, and then cometh the harvest. Behold, I say unto you, lift up your eyes and look on the field, for they are white already to harvest. Mo niya kung ginuin sa inyo ganiya. Nga matod pa niya, kanang pagkaon gud kuno ni Kristo ha. Ang pagkaon daw ni Kristo, mo na kumupalo ta, mao po na atong pagkaon. Ingon pa niya, kaysa panahon, sa verse 31, naamang guyi disipulo nga di, nag-ingon siya, Master kaon. Master eat. Matod pa niya sa verse 31, in the meanwhile, his disciples prayed him, saying, Master eat. Ingon pa niya, magtutudlo kauno sa, niingon dayon si Jesus Christ sa 32, wa mo kabalo sa akong pagkaon. Adunay pagkaon ako nga wa ninyo mahibaw-an kung siya pagkaon. Mo na iyang gisulti ang iyang pagkaon. Kaysa diyan nga nisulti siya, wa mo kabalo sa akong pagkaon. Sa ato paningon ni disipulo nakakaon na di ka. Mo na nutana to sa kadisipulo kinsa may nagatag niya pagkaon. Mo tubag ni Jesus Christ. Nga din kamuwa kabaw sa pagkaon kay ang iyang pagkaon matud pa niya, my meat is to do the will of him that sent me and to finish his work. Ang iyang pagkaon tapuson gyud niya ang iyang buluhaton. Nga diin magtuman siya sa kabubuton sa Dios. Mao na nga kita mukaon ta hangtod matapos ning buluhaton. Moabot ang tagna nga diin when the perfect ingon ni Apostol Pablo is come and the imperfect will vanish away. Mo bitaw na mo natong gipaabot karon. Nga din ang Ginoo mo stop ra nato dili na nato tugutan nga ang walay Dios mao hinoy mo pangunong nato. Mao bitaw na nga din kanunay ta magbantay sa atong kagalingon sa pangalagan nga untang Ginoo naghatag mag-chance atong pahimoslan. Mao na nga din atong buhaton ang kabubuton daw kuno matud pa ni Kristo kung kita mopalo kang Kristo mao ni atong buhaton nga ang iyang pagkaon mao kana ang pagtuman sa kabubuton sa Amahan o pagtapos kuno sa buluhaton. Mao bitaw nang ningon si Jesus Christ, dili ang tanan nagatawag Ginoo makasud sa langit kun dili katulaman nagtuman sa kabubuton sa Amahan. Ang problema kung sa may kabubuton sa Amahan, ang kabubuton sa Amahan kanang magbuhat og righteousness. Anang atong pagsimba dili kinahanglan righteousness dili nang unrighteousness. Mo bitaw nga importante nga ang tao gayud mahibaw gyud sa pulong sa Ginoo. Ang John chapter 6 verse 27 ingon pa ni Jesus Christ, not only we believe but we shall labor. Dili lang ta kay magtuo lang ta kun dili maghago pud ta. Maglibor ta ba diri gani diri. Kanang bot pasabot nga kanang simbahan nga diin diha ta mga mangaon kay matod pa niya, he brought me his to banqueting house. Kini mo niyang banqueting house. Balay nga kan-anan ni, ingon pa sa Song of Solomon. Mo bitaw na nga kita ni Anita aron pagpangaon.
Mo na nga dili lang kita musalig kaniya, on dili maglibor ta, maghago po tag ani. Kay nga naman matod pa niya, not for the meat which perisheth and meat for, but for the meat which endureth into everlasting life, which is the Son of Man shall give it unto you. For him hath God the Father said, mo ka na ang gisailed. Usa man ang meat, din ingon ni Jesus Christ ang will kanang pagtuman sa will. Kung ba ato na to si David, matod pa niya ang meat ang iyang buot pasabot po unsaon niya pagkaon kanang sa pagkaon nga kalanon. Ingon pa niya diri sa Psalms chapter 42 verse 2 and 3. Ingon pa ni David, my soul thirsteth for God. Ang iya daw kalag giuhaw sa Ginoo. For the living God, sa buhi nga Dios. When shall I come and appear before God? Kano sa man ko mudool ug magpakita sa Ginoo? O kano sa daw? Sa verse 3, my thirst have been my meat day and night, while they continue say unto me, where is thy God? Dagamay mo ingon nato ba kaya asa way mong Ginoo, asa mo yung Ginoo? Wala mo ingon na nangasa imong Ginoo kay ngano man. Wa man ka nagkaungod sa Ginoo. Abi nung unsay but pasabot ni David, ang thirst daw niya mo na yung pagkaon adlaw gabi kanang patuluon niyang luha. Manang kanus amang ko muduol sa Ginoo magpakita sa Ginoo pinaagi sa akong luha. Mao na kung magampo gani mo kinahanglan patuluan yung luha. Tanawa daw ng bata nga mga yun ni mga di magsilak. Maluoy ba ka? Tininuod ba na ang iyang pagpangayo? Dili. Mao na nga kung muduol ka sa Ginoo with kanang gingon na ay luha ba? Siyempre kanang tao nga naghilak na naghangyo nagyon nagtinuod, di ba? Saro di ka muluoy, pero doon ay mga hilak nga atik-atik lang ba, di ba? Kaibaw ka ng mga gitawag sa YouTube nga dili tinuod mga pasaylo. Mo na sa Ginoo kinahanglan kung mapakita ta pinaagi although kanang pag-ampo is talking to God, mo nang giingon aron mahimo gayon ng mercy nga makabot nimo diha sa Ginoo. Hangyo agyud mo nang my thirst have been my meat day and night. Pinaagi daw sa luha, mo na ang iyang gihangyo, mo na iyang pagkaon sa Ginoo aron mabaspog siya. Pinaagi sa pagampo, mo na mga tao na ay dagang pagampo ba lang sa kamugani mga ono, ampo lang mo. Di man na tinuod, mo bitar ako pangutana kanang imong pag-ampo diya sa pagkaon. Unsa man na pasalamat pagkaon, tubaga daw ka ng pagpasalamat ug pagpasalamat ug pag-ampo. Pasalamat ug pag-ampo, mo nang ginguwa sila ka basa kung unsa ang pagpasalamat sa Ginoo. Wa po sila kabasa kung unsa ang pag-ampo sa Ginoo. Mo bitaw na duha bitaw na ka klase kanang diha sa pagkaon, kanang himingon ka nag-pray ka. Ang pangutana diha unsa man na pagpasalamat ba nimo na sa Ginoo? Pag-ampo kay ang pag-ampo is talking to God, ang pagpasalamat is give thanks to God. Pagpasalamat gani, ni asa man ka magpasalamat? Dili ra ka sa balay. Mo bitaw nang giingon ni David, I will enter his gate with thanksgiving in my heart. Thanksgiving ang imong pagsulod diri, pasalamat ka. Mo nang nag-offer kag sacrifice, pagpasalamat ka ng tanan nga gihatag sa Ginoo. Mo nang niani ka diri pagpasalamat, mo nang niani ta dinhi kung saan to paghimaya ang balay sa Ginoo nga unta atong unang panahon puno man ni sa himaya pero karon ato pagtanaw baliwala man. Kay ngano man musulod man ang ka nga way pagpasalamat. Mo na ang tanang tao mo ani gani diri magpasalamat sa Ginoo. Kung ikaw iya sa Ginoo, tanang mga butang nga din gihatag sa Ginoo nimo, gibantayan ka sa Ginoo, dapat salamatan ka. Kaya ang administrasyon daw nato ingon pa ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians sa 2 Corinthians, ingon pa niya kanang atong administrasyon is to give more thanksgiving to God. Kanang gihatag sa Ginoo, gisupply sa imo, makahatag na daghang pasalamat. Kung ikaw nakabaton na ang mga butangan na nakatrabaho ka, nakabonus ka, nakakita ka unsa pa ng mga tawag blessing nga giingon nimo, ipasalamatin na sa Ginoo kay ikaw iya man sa Ginoo. So unsa pagi karong adlaw. Mo bitaw na nga sa Roma chapter 14 verse 6, ang tunay nagpasalamat kadtong nagilag adlaw. Kung wa ka nagilag ining adlaw ni wa gyud ka nagpasalamat. Kanang mga butang gihanda nimo kay ngano man inaugurasyon nimo pagpasalamat sa imong mga jeep, sa imong mga sa tawag na imong nabatunan diya sa balay, dili na pagpasalamat. Kaya ang pagpasalamat ni agyud diri kanang pag celebrar niyo sa birthday, dili na pagpasalamat nga niabot ka ng tuiga na. Usa na kabutan nga di pagsilibrar sa imong natawhan diri kay wa pa man ka natawo sa Ginoo. Kana lang usa ibo ang isilibrar. Pero kung ikaw natawo na sa Ginoo, ang isilibrar nga ikaw gayud.
na tao na sa Ginoo. Mo nang wani ka dinhi. Pasalamatan nimo ang Ginoo. Mo na yang gingon sa Matthew chapter 6 verse 25. Therefore I say unto you, take no thought for your life, what ye shall eat, or what ye shall drink, nor yet for your body, what ye shall put on. Matod pa niya, is not life more than meat, and the body than raiment? Mo na yang gingon ha. Ingon pa ni Jesus Christ, ayaw na mo pagunahuna ha, sa inyo ang kinabuhi, unsay inyong kaunon, unsay inyong imnon, o ang inyong lawas kung unsay inyong isuot. Di ba ang kinabuhi labaw pa man sa pagkaon? O ang lawas labaw pa kay sinina? Mo bitaw nang kaniya tong lawas labaw pa ni kaysa sinina. Mo nang usay ang atong unan hinumduman ako ang mga Kristiyanon di musimba kay pangit og sinina. Makagi ba mo ana? Mo bitaw nang giingon niya, unsa man na inyong lawas labaw pa kaysa sinina? Unsa man na inyong life labaw pa kaysa pagkaon? Asa may labaw pagkaon o life? Maunsa man ang pagkaon kung way life, way mo kaon, malata, mapanos ra na. Mo naging labaw gyud ang life kay mo na mo kaon aron di mapanos, di ba? Naon lang nimo. Mo na bisag di ka kakaon kay naman ka sa Ginoo, mo nagingon man shall not live by bread alone. Mo na ang kabililon sa life nga gihatag sa imo sa Ginoo. Mo na mingon ang tao hiniram lang ni sa Ginoo ako ang life. O hiniram na nya di nimo ipasalamat nga naa pa na sa imo. Ano sa ka magpasalamat ka nang patay na ka? Abi mo dunay mga kasulatan, unay mga pulong sa Old Testament. In the grave there is no remembrance, there is no thankful, or there is no praises. Wala na yung mga pagdaig, wala na yung pasalamat kay na naman ka sa grave. Bobita na samtang buhi pata aron dili ta mamatay. Nga hantod sa hantod nga magpasalamat ta sa Ginoo, mo nang Ginoo mga unta sa pulong sa Ginoo. Nga ato nang liburan gayud nga mga pulong sa Ginoo. Mabita nang giingon isulat man gina sa kasulatan ang tao di mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong. Mabita na importante moingon ko ninyo aron makalahutay mo kinahanglan mangaong gyud ta kanunay sa pulong sa Ginoo. Ayaw mo absent karon na predict na gamay na lang ang panahon wa ko kabalo nga diin. Basta ang gingon sa pulong sa Ginoo nga di kita mangandam gyud ta kay wa ta kabalo unsa gyung panahon nga moabot na. Mao na iyang gingon sa 1 Corinthians chapter 6 verse 13 and 19. Ingon pa sa 13 ha. Meat for the belly and the belly for meats. Matod pa niya ang pagkaon daw kuno para sa tiyan o ang tiyan para sa pagkaon. Kung di masudlan nimong tiyan, unsa man pasmo. Hantod mapasmo, maulcer. Hantod maulcer, makanser. Mo na yang gingon kay kanang pagkaon para man sa tiyan mo na ang tao mangita yung pagkaon aron masudlan ang tiyan. Mo na usay di daw ta makani diri sa simbahan kay nganong wa may pagkaon. Wa may pagkaon sa balay. Mo bitaw na nga sutiyan ta mo kung kamo na pagtuo sa Ginoo kanang gitawag gingon sa Matthew chapter 4 dili ka mabuhi sa tinapay lamang mo na isaad sa Ginoo kun dili kining pulong bisag gigutom ka mabusog ka. Mas lami hinuuni ka nang gigutom ka unya. Mabusog ka sa pulong sa Ginoo. Abi na atong unang panahon nga pagsugod pa nato napay waiting shed diha. Nagsugod pa wag mga kinder diri abi na gutom gyud kayo ko kung ngano man. Wa pa man sila nga nakabaton og kanang paghatag og gugma gyud sa offering kini. Para ni wa pa na ko na explicar ning offering day of thanksgiving na aman day na hangtod niabot ang panahon nga hitabo na mo nang wa na koy kagutom pero gigutom ko atong una nya. Wa nila ko muali ninyo bisag gigutom ko nya nawala akong kagutom. Hangtod di na hino ko mukaon. Wa man ko madaot kay ngano man ang Ginoo may nagpromise ana. Mo na kung mutuo ta sa tinuod lang walay mahitabo nato. Kay ngano man ang Ginoo may tagiya sa atong lawas. Mao bitaw na iyang gingon, meat for the belly and the belly for meat. But God shall destroy both it and them. Laglagon lang yapon na sa Ginoo imong tiyan ug ang pagkaon. Now, matod pa niya, the body is not for fornication. Kanang lawas nimo dili na sa pag-apil-apil kanang fornication kanang ni-intra ba. Kung ato nang sabto ng fornication kanang ni-apil pagyug kanila mabita nang diha sa Revelation the great woman is the harlot fornicate. Kay ngano man ang mga kanang meaning sa woman mo na ang mga Christian ni-apil dito sa Babylon. Na-apil ba? Sabot pasabot spiritually mo na kanang fornication kanang ni-apil-apil pagyug ka.
But for the Lord, body is not for fornication, but for the Lord, and the Lord for the body. Ang Ginoo para sa imong lawas. Mo bitaw nang gitagaan naglawas imong kalag aron makita nga magdaig ka sa Ginoo, nga ikaw gayod ang witness nga ikaw binuhat sa Ginoo labaw sa tanan, kay wa pa man ka adto panahon sa Ginoo, gipili ka aron ikaw maoy mo witness nga diin ang Ginoo angay pasalamatan sa atong kinabuhi. Mo na kanang lawas daw nato para na sa Ginoo, dili na para sa uban. Mo na ang Roma chapter 12 verse 1 and 2, ingon pa niya, present your body a living sacrifice, holy acceptable unto God, that is your reasonable service. Ang reason sa atong service, nganong nag-service ta, unsa may reason ining atong service, kanang maghalad ka o mag-present ka sa imong body diri. Kung nag-alagad ka sa Ginoo, i-present imong body. Kanang living sacrifice, holy acceptable unto God, which is your reasonable service. Mo na ang reason sa service nganong nga ni Anita dinhi kay nagpresenter ta sa ato ang lawas aron ma-accept na sa Ginoo. Mo na ang 1 Corinthians chapter 12 verse 27, now ye are the body of Christ. Karon nahimo natang body of Christ and members in particular. Og sa tinuod lang kamo membro gyud mo sa lawas ni Kristo. Membro ba mo? Membro ta. Kay nga naman idawat man ta kang Kristo, laktod pag ambot pasabot ni Kristo nga kita nituod ta nga si Kristo anak sa Dios, mo na nga si Kristo nagtukod og church. Ngani kanato pinaagi sa rock. Ang rock mao nang pulong sa Ginoo, mao na si Kristo. Nga diin si Kristo gibutang sa atoa. Mo nang nahimutang Kristohanon. Ang problema lang kung ikaw napundar ba, gibuild ba ka sa Ginoo nya wa kay pulong, awa lang gyapon, wa ka na tanom sa pulong sa Ginoo. Wa bitan nang gisultihan ta mo sa pulong sa Ginoo kay ngano man wabot ra ba ang kalisdanan kapait panimalos sa Ginoo. Mo na nga ako musulti ninyo nga kanang yung lawas importante na. Mo na yang gingon sa 19 dito sa 1 Corinthians chapter 6 verse 13 sa 19 verse 19, what know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God, and ye are not your own. O dili na mo iya. Karon moingon mo templo mo sa Ginoo. Kung moingon mo templo mo sa Ginoo, kay ang pulong naa ninyo laktod pa kasulti, dili na mo imo. Dili na ka magbuot. Wanang kada Domingo anhigyud ka. Kay ngano man o templo gud ko sa Ginoo, ato gyud ko. Anak ko sa Ginoo, ato gyud ko sa balay sa Ginoo para ni Jesus Christ magipangitan ni Mary ug ni Joseph. Wala ningon siya kay ari gyud ko sa balay sa kong amahan. Kung ikaw gayud anak, ari gyud ka sa balay nga diin mo na ang gibuhat nga gisugod kang usit pabuhat og balay aron makiguban. Kung gusto ka makiguban ang Ginoo nimo, ani gyud mo diri. Mo nang bisan asa mo, ubanan gyud ta sa Ginoo. Mao bitaw na nga diin kita particular body na gyud ta, member na gyud ta. Kay nga naman mao man ang ato ang gitawag og pagtuo dia sa Ginoo. Sa Ephesians chapter 5 verse 28 to 33, abi nimo mao bitaw na ang great mystery ha. Nganong gitawag ni great mystery? Dili na ko naibaw ang kini great mystery nga diin dili maisplicar ang mystery, misteryoso nga dili maistorya og mga tao. Dili na mga pasabot og tao kay great mystery lang. Mo bitaw na kung kinsay maka-interpret ni mo to dapat mo propesya aron ma-receive nimo unsa may great mystery diha nga iyang gingon kanang husband and wife. Mo bitaw na this is the great mystery nga matud pa niya mo na hinungdan ang bana mubiya sa mama ug papa muipon sa asawa. Ingon nga diin ang pasabot daw dito kung atong basahon nagsimbolo to nga diin about sa church. Nga mo bitaw na nga kanang asawa ug bana mag-join together na with one flesh. Ambot pasabot, mao po na si Jesus Christ nibiya sa iyang amahan aron makigminyo dito sa mga anak aron mahimutang one gitawag diya sa Ginoo. Amo na gitawag og church, manibot pasabot diri sa Ephesians sa chapter 5 verse 28. That is a great mystery nga wala na explicar. Mo bitaw nang dunay coming marriage of the Lamb. Kay ngano man gusto ta niya usahon minyo anta niya kang meaning sa church is join like a
husband and wife join. Unya mo nang giingon dito ni Apostol Pablo, ang mystery dili ingon na about na sa pamilya nimo. Ang buot pasabot niya kintahay kung ikaw daw pamilyado, mo na ang wife mo submit sa iyang bana as mo na ang body mo submit na sa head. Nga din ang head of the church is si Kristo and the body of the church is kita. Mo nang mo submit gyud ta sa Ginoo. Unsay gusto gyud sa Ginoo nga diin nga gisugo kang Jesus Christ, nga gisulti ni Jesus Christ o gibuot ni Jesus Christ, mo na itong paluhon, mo na ang great mystery nga diin nganong kitang nahimong church because hiusahon ta sama gud sa husband and wife, gihiusa na, mo na yang giingon kinsa katong gihiusa sa Ginoo, wala gayoy makababag ana, mo na pakigiusa gyud sa Ginoo karon pinaagi ining pulong. Mo bitaw na kinahanglan atong suoto ng iyang giingon nga fine linen which is righteousness. Mo bitaw na nga si Apostol Pablo, abi nimo ang tumong ni Apostol Pablo ha. Ingon pa niya dinhi sa 2 Corinthians chapter 11 verse 2. Ingon pa ni Apostol Pablo ha, for I am jealous. Matod pa niya over you with gladly or godly jealous, for I have espoused you to one husband, that he may present mo nang yung virgin to Christ. Ang buot pasabot sa virgin kanang pure putli kadya kang Kristo nga way masaway nimo nga wa nay sala ka ba. Nga mo nang si Apostol Pablo nagtudlo siya nga giingon gihimo kanyang spouse ba with one husband. Kinsa matong husband si Jesus Christ. Mo na nagsilos may pa daw kamo kay kamo gisugo daw siya nga kamo himuon jud mo kang bagat pa sa ato ari gibuya na mo daan ba kang Kristo, gibuya mo ni Apostol Pablo mo na nagsilos mo may pamukay kamo gibuya, pero nagsilos ko godly jealous kay ngano man Dios nun man ang iyang pagbuya sa inyo nga din kamo gayud mahimong spouse. Kabawon sa nang spouse, mahimong partner, mahimo mong kaslon kay ngano man ang plano ni Apostol Pablo nga kamo mahimong engaged kan Jesus Christ. Makuan mo ba? Although kaning pulong sa Ginoo gipangita na kung courtship diri nga si Kristo ba na nangulitaw ba nato, wala. Kundi nagbetrothed siya sa ato with righteousness. Kanang betrothed kanang gikuan na gyud kaniya ba? Gisaaran ba nga ikaw akong pangasawon ha? Ikaw akong pangasawon pinaagi sa righteousness mo na nga isuot ni ang fine linen which is righteousness of the saint. Kaya iya pangasawon ang mga balaan nagbuhat og righteousness kay dagay mga balaan ang gibuhat ang righteousness. Balaan makasa ang tawag sa mga Kristiyano is balaan kay ngano man magsunod manggod sa buhat ni Kristo, magpalo man, pero ang problema lang ang gibuhat nila dili pagkabalaan. Mao nang iyang gingon dinhi nga matod pa niya kanang righteousness, matod pa dito sa Matthew, that is a wedding garment. Sa Matthew, ingon pa niya sa Matthew chapter, doon ay gingon diri mo na itong bantayanan. Kaya sa Matthew chapter 22, kung sa iyang gingon diri sa verse 12 to 14, kay mahitungod man ni sa ditawag og parables about sa kingdom of heaven. Is like unto a certain king which made marriage for his sons. Naghimo og kasal sa iyang anak. Unya diri sa verse gitawag og 12 to 14 ningon ang master no king. Matod pa niya, and he said unto him, friend, how comes thou in hither not having a wedding garment? And he was speechless. Sa verse 13, then he said to the king, to the servant, bind him hand and foot, and take him away, and cast him into outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth, for many are called, but few are chosen. Mo ni yang buot pasabot niya dinhi nganong wala man siya wedding garment. Kanang wedding garment mo na ang fine linen. Mo bitaw na nga ang kingdom daw ingon pa ni Jesus Christ, mo niya ang about sa kingdom sa Ginoo, kumuadto man lang galing to sa kingdom sa langit kinaamay kasal. Nga din si Jesus Christ one he as a marriage of the Lamb, kasal yun ang pag-ani ni Kristo dinhi. Mo nagingon gi-explica na daan ni Kristo nga diin ang kingdom sa Ginoo is like a king that naghimo siya og
kasal para sa iyang anak o dunay gipang invite niya ang naalay na invite nga diin wa nagsuot og wedding garment. Kanang garment mao na ang fine linen, mao na kung ikaw muto nga gi-invite ka dapat magsuot ka kung moabot ang panahon nga diin gi-invite ka tuod nya wa ka nagsuot. Mo man ang inon ka lang sa Ginoo, ingo pa niya dinhi sa sulat sa parables, giingnan niya ang mga sulugon niya, gapusa na sila. O gapusa na iyang tilog ang kamot, ilabay na siya sa gawas, diin dito siya magkagot ang iyang ngipon. O maganto siya sa kalayo. Matod pa niya, weeping and gnashing their teeth. Mo ko na nga, magilak siya o kanang kagot ang iyang ngipon daw. Kaya nga naman, dagan ang iyang tinawag, pero Deutera iyang pagapilion, mana siguro ang ikaw mga mapili sa Ginoo. Mo bito na nga karon ako musulti ninyo about anang righteousness. Sa Roma chapter 6 verse 13, ingon pa niya, neither yield you your members as an instrument of unrighteousness unto sin, but yield yourself unto God as those that are alive from the dead, that your members as an instrument of righteousness unto God. Mo na yang giingon ni Apostol Pablo dinhi, kamo mga membro na ayaw ninyo gitawag og ayaw ninyo i-yield na ang member as an instrument of righteousness, unrighteousness unto sin. Kanang but pasabot kanang ikaw membro na unya ang imong kaugalingon imo pang gi-yield ngadto sa galamiton sa unrighteousness unto sin. Kanang musimba ka although Christian na ka kay gi-invite na ka nya ang imong pagka-member gihimo lang imong instrumento sa unrighteousness. Kanang muani ka sa simbahan nga dili right ba sa Ginoo ba? Kay ngano man because wa magud ka nagtuo. Mo nang gingon unto sin, unrighteousness unto sin. But ingon pa ni Apostol Pablo, yield yourself unto God. I-yield na imong, itugyan na imong kagalingon ngadto sa Ginoo. Ingon nga ikaw alive from the dead and your members, ang imo pong mga members sa imong lawas as an instrument of righteousness unto God. Kanang magamit na sa Ginoo ngadto sa righteousness unto God. Mao bitaw na kay kini atong lawas man yun as a member, gamita na ngadto sa pagkamatarong. Ayaw na dito sa dili pagkamatarong, kabalo nung usa nang dili pagkamatarong, kanang dili pagkamatarong makasala gyud ka ana. Unsa man ang mga pagkamatarong, kanang pagkamatarong nga diin iya sa Ginoo, mo nang i-submit nato ni atong kagalingon nga din magamit niya ang atong kagalingon ngadto sa righteousness. Kay nga naman ang Israelites matod pa sa Roma chapter 10 verse 1 to 5 ingon pa niya dinhi nga matod pa niya they are ignorant. Mo na niya kung gingon sa inyo ha, mo bitaw na nagtudlo ko about righteousness kay sila ignorante, dili na to na maladis. Mismo si Apostol Pablo nga diin siya nagsulti sa mga gitawag og mga Hudiyo sa chapter 10 1 to 5 ingon pa niya din ha, brethren, my heart's desire and pray to God for Israel is that they might be saved. Tanawa. Ingon siya ba, mga igsuon ko sa mga taga-Roma. Ang akong kasing-kasing nag-desire sa pag-ampo diya sa Ginoo sa Israel, alang sa Israel, nga sila unta mga luwas. Nawa, mga luwas unta sila ha. For I bear them record that they have a seal of God, but not according to knowledge. Matod pa niya, kay ako pong gidala ang record nga din, naapog ko'y silyo sa Ginoo, nga din dili sumala. Nag-record that they have, doon na sila silyo day sa Ginoo, pero dili according sa kahibalo. Sa verse 3, for they being ignorant of God's righteousness, and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves into the righteousness of God. Tanawa na yung mga Hudiyo ba? Sa pagkakaroon kani kung atong basahan hangtod karon hangtod sa katapusan, makaingon lang gyapon sila wa nagsubmit. Pahinumdum ni nato kita mga Gentiles nga diin sila wala nagsubmit sa righteousness ngadto sa Ginoo. Kay nga naman ang ilang gi-establishar ang ilang kaugalingon righteousness. Nga matod pa niya sa verse 4, for Christ is the end of the law
Matod pa niya, kay si Kristo mauna ang katapusan sa balaod ha, aron dili naka mahukman nga di matinunglo kung magbuhat ka pinaagi sa balaod. Matod pa niya, for righteousness to everyone that believe. Nga kanang righteousness sa matag usa nga nituo muna aron dili ka ma-under sa balaod magbuhat ta og righteousness. Unsa man ang righteousness? Matod pa niya sa 5, for Moses described the righteousness which is of the law, that the man which doth or that those things shall live by them. Nga matod pa, bisan si Moses daw kuno nag-describe na about righteousness. Nga diya sa mga balaod, nga din ang tao nga magbuhat ana, nga din siya mabuhi ana. Kanang righteousness, diya siya mabuhi unta ana. Kay nag-describe naman siya, pero wa nila buhata. Ang ilaha ang gibuhat, ang ilang kaugalingon righteousness. Nga naman, ignorante lagi sila sa righteousness. Mabita na ka ng mga righteousness nga din atong gipangbuhat. Koto akong gingon sa inyo by faith. By faith niya. Wapata, nakahibaw na mata ng faith without works. Mabita na kung nagtuo ka sa Ginoo, kanang buhatag yun nga din. Nganong gibuhat na nimo pagsimba because number 1 anak kay ikaw anak yun sa Dios. Gibuhat na nimo ng pagsimba kay ngano man iya man ka sa Ginoo, siya maimong Dios. Unya nagbuhat ka ana tungod kay mga sugo na sa Ginoo nga imong gituhuan. Ang tanan sugo sa Ginoo mo nang gitawag og tuhuan nimo aron mahimo ng righteousness. Kay dili lang ingon nga kana gisugo na nga gibaliwala lang nimo. Mo bitaw na nga importante gayud kanang atong pagsimba kanang naay kinasingkasing ba. Mo na iyang giingon dito sa mga katawan sa Ginoo nga these people draw near to me with their lips and mouth, but there is far from me. Kaya nga naman, ang ilang kasing layo. Okay nga naman, wa may pulong. Maubita na, kumuani ka din kanang nay pulong nga imong gituhuan, nga din nga nung nianhig yung ka din kaya nga naman, mao kani ang adlaw sa Dios. Kanya kay ikaw iya sa Ginoo, dapat tuwa na, dili lang kaingon, muani ka din kalimtan lang nimo. Maubita na, gikan pa sa balay, sulti gyud ang Ginoo, Lord, buhato ko dito aron pagpasalamat nimo. Buhato ko dito Ginoo aron, unsa pa man, tumano nako ang imong mga sugo, kay nagtuog yung ko kanang imong mga sugo, mao man na among life. Kanang ibot pa sa tanan imong naibawan ba, mao nang isaad sa Ginoo, mao bitaw na nga din, pwede kanang atong mga prayer ingon ana, dapat Lord kung wato ko dito dawatan niya kung pag-adto dito kay ni kung gud Apostol Pablo finding out what is acceptable na unsaon nato pagpangita mo nang maayon lang ta sa Ginoo. Lord imo agyud ni nga din ang akong pag-ani dinhi acceptable nimo aron pahinumduman ka sa mga pulong nga din ikaw muanid dinhi tungod sa pulong sa Ginoo aron makalimtan nimo ng kabalaka kay ang tanan mga sugo sa Ginoo is atong life. Mao na ato ang kinabuhi, dili ta mahadlok anak tanan kay ngano man naatay bulak ton hangtod pagbalik sa Ginoo. Mao bitaw na ang importante gayud nga dinhi kita adunay pulong. Kung sila ignorante, kita kahaon sa makata. Labaw pang ignorante. Mao bitaw na kung wa si Apostol Pablo tanan Gentiles ignorante. Mao gani nagipili si Apostol Pablo para magwali sa mga Gentiles. Yasa diyan nga nagsugod si Apostol Pablo sa pagwali sa mga Gentiles. Abi nimo unsay nakita niya sa mga Gentiles? Ang Gentiles nagsugod dito sa Roma, sa Athens. Kita mo anong lugar nga Athens? No, kanang mga Romanian nga dito napuyo sa Athens. Ingon pa diya sa Acts chapter 17 verse 23 to 24. Ingon pa diya Apostol Pablo ha. For as I pass by and behold your devotion, I found an altar with this inscription. Nga matod pa niya, to the unknown God, whom therefore ye ignorantly worship, him declare I unto you, God that made the world and all things therein, seeing that he is a Lord of heaven and earth, dwelleth not in the temples made with hands. Mo na ang gisulti ni Apostol Pablo kay ngano man nakita niya ang mga Athenians baka dun dapit sa Roma ba nga din iyang giadtuan. Di naamonta siya sa Israel, nilakaw gyud siya ang una niyang giwalian ang mga taga Romano. Ay ang mga Romano manggod mo ay naglutos kang Kristo. Mo to iyang giwali. Mo na iyang gingon sa diya nga niagi daw siya, nakita niya ang mga simbahan dito, ang ilang devotion. Nakaplagan niya ang ilang altar, doon ay gitawag dito inscription. Kung sa inscription,
nga diin pinaagi sa Dios nga wala mailhi nun God. Mo na nga si Apostol Pablo nag-ingon ang inyong mga pagsimba ignorante. Ignorante kita ka kung di ta kaila sa Ginoo, kamo nakaila ba mo sa Ginoo? Sa unsa pagi kang kita nakaila sa Ginoo? Kanang pagpangalagad nato, ang giingon una daan ni Joshua di mo kalagad kay ngano man ang Ginoo is jealous and holy. Unya sige lang tag pagalagad, wa ta kabalo nga di kung nagsilos na ba ang Ginoo ini kay ngano man ni ata dire ingon pa ni Apostol Pablo pero atong una naa sa gawas. Mana nga ang Ginoo nagsilos. Mo nang dili ta ingon nga basta-basta makalagad ta kay mo na hinumduman nato nga di aron mo ani ta dinhi aron ma-righteous na pero na gyud nga imong Dios nga gialagaran kanang nagbuhat sa langit ug sa yuta dili na magsilos nimo mo nang ihatag gyud kaniya ang paghimaya mo nang ang pagtahod paghimaya ug pagdahig sa iya sa iyang ngalan sa iyang balay mo na iyang buot pasabot dinhi kay ngano man mao gina ang nakita ni Apostol Pablo sa mga kasimbahan sa mga Gentiles. Karon kay wa naman si Apostol Pablo kung di mo kabasa ini unsa na itong buhaton magsige na lang ta mo na moingon ko ninyo dili tanan nagtawag Ginoo diri sa Pilipinas mo kasud sa gingharian sa langit kay kung di sila kabalo sa will of God unsa may will of God mo na kanang will of God kanang magbuhat yung righteousness mo man yung unang gisugo sa Ginoo mo na yung unang gisugo ni Jesus Christ sa mga tao seek ye first the kingdom and His righteousness mo na kanang righteousness nga iyang giingon kanang magsimba ta ni anang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta o kanang nagbuhat sa tanan butang dinhi nga dili nato na simbahon kay ngano man nga pinaagi lang nga diin magsimba ta sa binuhat ug kamot kay matud pa niya dinhi nga kanang inyo nakita nga Lord of heaven and earth dwelleth not in the temple made with hands nga kanang imong simbahan nga imong binuhat dili na mo puyo ang Ginoo na kung ikaw nagtuo nga ang imong pag-ani tungod kay gwapo imong simbahan dili na siya mo puyo diri kun dili kanang simbahan nga din yang binuhat ang iyang gibuhat kanang iyahang kabubuton nga ang mga tao mo anhi dinhi kanang magbuhat og kanang mga righteousness kay ngano man mo man iyang ingon seek first the kingdom and His righteousness unya kung kita nagtapok diri kay simbahan ni nya binuhat man nato ni mo nang iyang gipasabot kanang Dios nga atong gisimba dili na siya mopuyo anang mga binuhat ug kamot kanang iyang gibuot pasabot kanang mga tao kanang mga gihimo niyang church pinaagi sa foundation which is Jesus Christ is the rock kanang buot pasabot kanang pinaagi ba sa pulong ba nganong niani ta dinhi kay ngano man nagtuo man gud ta nga usa man gud ta giluwas sa Ginoo di ba nagtuo man kita mo gipakamatyan sa Ginoo labas sa tanan nagtuo ta nga kita ang gitawag aron nga kita mahimong makaapil anang marriage supper of the Lamb mo bitaw nang mingon ko ninyo adin ato gintan-awon ni ato ang kaugalingon nga himuon nato na din ang Ginoo gayon mo building sa atong temple ba pinaagi sa righteousness kay siya ra man mo suot nato last akong basahon ninyo kining gitawag sa Ephesians chapter 2 ingaw pa ni Apostol Pablo (19 to 22) Mana hinungdan nga din ingaw pa niya din sa Ephesians chapter 2 verse 19 to 22 Now therefore ye are no more stranger and foreigners but fellow citizens with the saints and of the household of God. Matod pa niya karon kamo dili na mo estranghero dili mo lumalangyaw kundi usa kamo ka citizen diha sa balaanon o sa mga balaan o sa balay sa Dios household of God sa verse 20 and are built upon the foundation of the apostle and prophets Jesus Christ himself being the chief corner kamo gitukod na diya sa pundasyon sa mga apostolis pulong sa apostolis ug sa mga propeta nga mao si Jesus Christ himself nga mao gayud ang chief corner ang dako gayong corner nga bato
sa 21, in whom all the building fitly framed together groweth unto an holy temple in the Lord. Nga din kamo gayud nga building tama gyud o sakto gayud ni anang frame nga nagtubo gyud sa pagkabalaan nga templo diha sa Ginoo. Sa verse 22, in whom ye also are builded together o together for an habitation of God through the Spirit. Nga diin kamo gitukod gayud nga mahimong puy-anan sa Ginoo pinaagi sa Espiritu. Mao na ang gusto sa Ginoo nga diin kinahanglan kita gayud mahimo gayong gitawag og matukod sa templo. Kanang templo gayud ba kanang mo nang gingon ang Ginoo kanang templo niya nga dili binuhat og tao ba mo na iyang gipuy-an. Mo na nga gusto sa Ginoo magbuhat og righteousness kay kanang mga tao kumingon ta church to sa Ginoo, we are the church. Kinahanglan magbuhat ta og righteousness kay mo na ang panlinin kay moabot man gyud na the last message sa Ginoo kanang marriage supper of the Lamb. Kundi ta kapil mo bitaw na ninyo sa bulan katong gitawag sa marriage of the Lamb o supper of the Lamb nga moabot nga diin kana siya masuotan jud og robe of righteousness. Mo bitaw na kaning gitawag og twinkling of an eye nga atong gipaabot. Mo na ni ang eternal righteousness, mo na ang reward nato kay do na tay 5 ka korona yung gingon na the crown of righteousness, kanang righteousness nga i-crown sa tanan kanang ato ang pagka-righteous usahay magkamalita. Mo bitaw nang naay perfect moabot ang Ginoo ra ana, mo nang paboto nato, mo nang mangayo ta kanunay pasaylo. Mo nang niingon siya sa John chapter 1 sa 9 siguro to, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive us. Mo nang mangayo ta kanunay og pasaylo sa Ginoo. Mo na nay prayer nga time nga diin kita mangayo tag pasaylo sa Ginoo. Kay moabot ang time gayud nga siya maghingpit gayud, mo na ang magbuhat og dautan o dili nakabuhat og matarong. Ug ang mabuhat matarong di nakabuhat og dautan, mo na atong paabuton pangayoon nga dili na gyud nato ang mabuhat. Sa pagkakaron paningkamutan nato nga di moduol ta sa Ginoo with mercy. Mo bitan na mingon ko ninyo kanang pangayoon gyud nato sa Ginoo kanang righteousness. Kay mao man gyud na ang ato ang suoton karon. Nga diin kita nidawat sa Ginoo, doon ang tay robe of righteousness o garment of praise. Manindog kang tanan. Samtang